Wala. Wa ko kabalog di sa kapuyo ni mga dundi ha. Ang akong unsa maging pagkadato ni Buyaks. Basin siguro kugihan ra gyud na si Buyaks ug maayo mo diskarte. Ay dili yung, di ko mutuong kugihan na si Buyaks. Naagyo lagi na si duwinde. Pero ang ako, og gisaman ta makakita ka ng mananapa. Adto manalagna. Nalagna. Kung sa ko manalagna, ako nang iyabong, mo man kwarta. Ay naman, adto kag manalagna aron ipatagna nimo ug asa na nagpuyo ng mga duwinde. Husto yung manalagna. Akong ipatagna kung asa na nagpuyo ng mga duwende nga naay mga bulawan. Tuod. Asa mo ta makakita manalagna ay? Sinong pitoy ilado ng manalagna. Oh, sinong pitoy. Pero pili bayadan niya. Aw, sinong pitoy ginoon? Mo minimum gyud nag 2,000. Kamatay pa ng 2,000. Pagkamahala mo kay ako makuha ng kandidara. Pero di ka magmahay ana, kay mangtas kay na sinong pitoy mo nalagna. Pero 2,000 in taon mayong wa ko'y kwarta. Pangayo ni Buyaks. Buyaks. Adili to. Oh, adi gid tumatag si Buyaks tagam na to. Nako. Nan, unsaon man nimo makay kwarta, wa kay duhinding makitaan. Pero nakoy nahunaon lang idea aron makakwarta tang Buyaks. Unsa man na? Kani, ikaw kuno hay, hingkirig kuno ka, hingkiwi ka haane. Yung ako nakakita kuno hay nimo, muadto kung Buyaks mo report niya. Manginuloyon man to, muhatag to kwarta, bahin din ta. Muganar ka na. Muganar na, basta kabalo naman kang pakirig-kirig. Sige, sugot ko. Ana, sige. Akong adton si Buyaks, basta kay inig mo abot gani si Buyaks, mulantaw siya nimo. Basta kay ubaha kita manggani ka, pakirig-kirig dayon, pakiwi-kiwi, ha? Subot ka. Lagi, kabalo ko na. Sige, atuon na nako si Buyaks. Ay sa ano? Pagkita ay kuno ko ana imong kirig-kirig kuno kung katuhuan ba ka? Darao. Hoy, kay na sakto na, hoy, sakto na. Mura ka gipatol. Sige, kabalo na kuha na ka. Atuon. Sige. Yo, Oy, dok. patuon ko no kato ni Buyaks. Maman, Naamo ko no to ihatag na pong tag-2,000. pagsuroy. Lagi, kita ga, naganay ko. Gitagan karon dayon? Oh, Sige, patuon sige. ka. Kaya ko may nalaman ng 2,000 og. Buyaks. Yak. Yak. Buyaks. Yak. Buyaks. Oh, usa daw? Si Mayong hato yaks kanang hingkirig, hingkiwi di po gabay. Gipatol yaks, tamay mi hato. Gipatol, kinsa Mayong ama? Si Mayong balon tayo. Kasilingan nato, hingkirig hato, hingkiwi, gipatol, nangita siyang tabang nimo. Tarong din ha. Lagi yaks, tinuod seryoso ba yan hingkirig siya hato. Nanginanglan siyang tabang nimo, nanginanglan siya na imong kwarta. Ug nanginalam dag tabang day, kwarta day kinahanglan. Oh! Kwarta ba yung kay kanaong hingkirig, dagang ospital, kwarta ba yung kinahanglan ana? Kanya us kadagang silingan ngano ako magidido ulon. Kay kuan pod kanang ikaw gid dato na to, ikaw gid akong duulon di pagka man nanginahanglan og kwarta siya, nya ikaw ng kwartaan mo nang ikaw gyud. Nan karon asa man ako ihatag ng kwarta niya? Dili nako. Nako ini mo ihatag ng kwarta. Mamang nimo man dili man ikaw gipatol. Kay kuan gud kanaong ako gid nakakita niya di patol di pagka ako gid first responder. Nako gid ihatag. Unya sa man nimo ng kwarta gikakungtagan? Ako ipatambal niya. Oh. Ako ipatambal? Ikaw squared bakakon kay kang nako. Dili biyak. Kuan, seryoso ba niya ako Si Mayong hadto, ipatambal ba ginako ng kwarta ha? Unya mamang iabot mo ni si Mayong og gipatol pa na. Nagunsa ka diri yung? Nangatag ko na si Buyaks og 2,000 ayuda mong niari ko dire. Kuan, naulian ang dekan imong patol? Akong gitugana na si Buyaks. Gawas sa gudyong, gawasa. Ngano man? Basta gawasa. Ngano di ay? Ay, man. Yati ang tawagan ka, traidor ka, ayo ka. May nakatraidor na. Kabuang nimo, bakit pa natong sabot-sabot ato nga makbahir ang atong plano niya karon nag-urang man ka sa buyak. Nakita mo gumindukyo hato nya ingon siya nga mga taog 2,000 si Buyaks. Lagi kabuang nimo og giingnan ko nimo, dili kay gipakaulawan ko nimo ana. Sa man ako nimo pag-ingon nga wa matagahinagbo. Og kaingon di ka na ko gipangitak. Gipangitak ko nimo usa ay dool ni Buyaks. Kana kabahin anang kuan. Gihimo ko nimo baka ng buyak. Kung ba't kay naka 2,000 ko? Sa mga dos Oo. Pahinta ka buya ako ang hinaguan na buang. Ano ba ni Buyaks dito? gipakaulawan di ako nimo ni Buyaks. Pahinta na. Bahala ka diya, pangayong Buyaks dito. Kung hinaguan.
yaks kanang nanghatag mo daw kang mayong og 2,000 kanang asa ako ayak. Human kang namakaknakaw, gatuo kag hatagan pa kanakaw. Kuan niya, sige yaks, salamat. Ayaw na pagdahom og hatagan pa ang gusob. Karon, aniya na pug ko kay mong hinaot nga tagaan na pug kunyo grasya. Adi ako diri karon o Gismel. Palihog lang dublihan ni ako ang Gismel. Ako anang ibutang. Sumod siya diha. Mupiyong nako. Senjo ka rasin natapang yang samak. Tay sana. Tinda ka sikaw ka matiro. Mereka semerat ke. Sumatira. Mbat tinda ka. Mumata nako. Daghan kay salamat ano inyo ang gihatag nga kwarta. Tay no. Mama hidubli man ang kwarta ni Buyaks. Karon kay 20,000 naman eh. Manginaot ko nga ako na puning inyo ko na puning ibutang dun inyo ana pun dublihon. Ako na ibutang. Mupiyong nako. Senjo sa musika. Kondisen da korsimatira. Kurisimoto. Hinka ko sumatira do matira. Mumata nako. Daghan kay salamat ano inyo ang gihatag nga kwarta. Sumao din ni sekreto di ay niya di ay kanang fling puno ag mangga. Karon kiniabot na akong kwarta 40. Ako na kita duwende gid ay. Sakto gid ay si Mayong. Ako na ibutang. Upiyong nako. Duwende gid ay. Kira to masinda. Bumata nako. Daghan kang salamat ang inyong gihatag nga kwarta. Pagkakaroon, marosa ni akong kinahanglan. Sa daghan kang salamat. Sa sunod na pod. Okay, sekretong Buyaks. Nakaw na. Ako na po. So kamu di ay. Ikaw din puno anak kung may nakapadato ni Buyaks. Naagi day ni Duwende yod. Karon. Ako na po. Napod. Pagkaos ko. Sulay. Oh. Nako'y piso. Nako'y piso. Dubliha na, dubliha. Ako ibutang. Mupiyong ko. Pero pag dublihan niyo akong piso, palihog lang. Mumatan ako. Tinuo ko dyan ay. Napakuha ni. Oh, 500. Tanang kwarta na ko. Oh, 500. Tag 20. Pitaka, oh. Ako ibutang. Oh, cellphone. Suman. Oh, sinilas. Ako nang butang tanan. Mupiyong na ko. Ay, ay, sa asa naman? Ani? Ay, asa naman ang kwarta? Hoy! Ano man yun? Hoy! Asa naman? Mga 20! Asa naman, mami? Asa naman? What? Ay, kabuang ninyo! Asa naman akong kwarta? Mga 20 uli, asa naman? Anong? Iyate yun! Hoy! Namo nila, ibalik na akong... Asa naman, lente yun, ma? Ay, lente yun, nawala